Masaymong ipon, aniya na sa Dakbayan sa Bais, ang Dr. B. Dental Clinic. Malipayong nag-offer kaninyo sa mga musunod. Dental consultation, paglimpyo sa ngipon, pag-ibot sa ngipon, pasta, pustiso, braces, retainers, mouth guard, o whitening. Kung sa mga bigo o mga biga, bisitahan na ang Dr. B. Dental Clinic. Anaa kinimagang sa Lower 1 Luna Street, Parangay 2, Bais City, likod sa City Hall. Magservisyo kaninyo, gikan sa alas 9 sa buntag, hangtod alas 6 sa gabi, Lunes hangtod sa adlang Domingo, gawas lang sa adlang Miyerkules. Dr. B. Dental Clinic, pakikita lang ni Dr. Bianca Nicole Baguio Romano, lumad nga paisanon. Pwede nga makunta sa 0919-331-6746 o 0977-630-2542.